church gate. Nagtuon niya sa iglesia. Wa hinuon kayo maka-appreciate pa. Wa hinuon kayo sila maka-dahil na, uy, kung saan ay pa yun pagka maayo ka din ini, pagka indo ka din ini. Wa pa mo buwagi ko Bilunya. Kami sa una dito mo permigikan sa Bilunya. Sa reliyon, sa kalibutan, wala kami. Maka-appreciate nyo din, indo ka din sa payun. Hallelujah! O nagka-diling panito, ganaan ka sa mga iglesia lokal. Amen yung ison. Ganaan ka sa payulit sa Ginoo sa ngalan. Inaagal makasunod ka. O sa man ang sinturuan sa Ginoo karon, diha sa iya ang pahilig. O kung sa may kasamtaan, mga kamaturan, kang kinahanglan, ako mahibaluan. Ako masasabtan. O ma-appreciate. O mahimo masamon sa akong pagkatao. Ang maandam na alam sa pagbalik sa Ginoo. Again, tulad ang kapag-utang praktikal ng kinahanglan. Pero may son, ang central burden, dili yun lang